lingkod. Ipakita niya gayon ang gugma niya nga walay sukon sa mga tawo niyang gihigugma, ang mga pagtamay o pagpasipala, ang Santisimo Sakramento nga mao'y sakramento sa gugma, ug ang kasing-kasing nga hamili mao'y larawan nga buhi, nga tanan kini iyang gihimo tungod sa gugma niya sa tawo. Mo'y malig-on nga timaan sa mga gibati niyang kapaitan, nagmahay siya sa dakong kasakit tungod sa atong pagkamakayo. Sa taliwala sa iyang mga pag-antos, mahigugmaong namulong kanimo, nga maluwas ka sa impyerno, kung ang mga sala hinusulan mo. Sa kasing-kasing niya ikaw lumango, lumaong ug biyai ang kahadlo. Nga sa tawo iyang gihatan, anha ikaplagi ang atanan, nilang mga kinahanglan. Kay mudangan ug matuman gayon kung sa kabibuto niya magsulod. Sa Biyernes human ang oktaba, sa Corpus nga dakong piyesta. Ipahayag mo ning adlaw ang imong dakong higugma. Kanimo sa pagkamag-ipon diha sa Santos nga Komunyon. Tulunanan sa kaigtingan, isa ka, singkasing panigiran, ang mabukaw ng kasing-kasing, inita, sa puti o mainit, mga gugma. Nianang kasing-kasing na inablihan, buot niya pasudlon ang atanan, ug mao'y puloy-anan nga malikod sa iyang mga alagad nga matayon. Ug dalampan nga walay katahapan sa takna sa kamatayon, daghan uyamot nga kaayuhan ang iyang ibalos ug iandam. Niadtong mga maalagaron sa iyang kasing-kasing nga Diosnon, labi na gayud niya tamdon ang magsangyaw ng debosyon. Tulunanan sa kaigtingan, isa ka, singkasing panigiran, ang mabukaw ng kasing-kasing, inita, sa puti o mainit, mga gugma. Isaan sa imong Diyos na mahal, tungod sa imong santos nga ngalan, nga dawaton pamation niya ang mga pag-ampo ning nobena. Busa kaming tanan bilaon, nga ang pag-ampo namo dili kawamo. Karon pangayoon namo ang sa kasing-kasing mo nga malumi. Nga amo ta nga madangat ang katapusan nga pagkalawat, ug imo kaming paambiton ni atong himaya nga dayon. Tulunanan sa kaigtingan, isa ka, singkasing panigiran, ang mabukaw ng kasing-kasing, inita, sa puti o mainit, mga gugma.
maingon sa kasing-kasing. Pag-ampo, Ginoo kong Hesukristo, ikaw nga naluoy pagtubod sa imong Santa Iglesia, o usa ka bag-o walay ingon nga kaayuhan. Sa pagpahayag mo kaniya sa mga mahal na hiyas sa imong santos uyamon nga kasing-kasing, itugot mo kanamo nga baslan unta namo ang imong gugma o makagbayad kami kanimo ingon sa angay, tungod sa mga pagtamay nga gibuhat kanimo sa mga makalit nga tawo. Amen.